Madung hapon ninyong tanan guys. Kami na po ni Kin and Kim Burato vlog unsa guys. Magluto ko pa ni hapon kag mga chikiting. Pagkata sana. Ngit na nila lain mag-arag panahon dari. Uy, nagsige maghangin-hangin kasi kadug hangin dan sige pag-uwan, buing na. Palit mi dari. Ya. Kan mig gikan pa man mig merkado kada ko hapon mi dani cellphone na mag-charge. Nipalit ko dani sa baningan dani kagwang ni. Tanghon man siguro ni. Palit mi daring tanghon guys, kaya nag-request sila og kanang nay sabaw. Sabaw-sabaw ko. Kaya mga bata ganahan mo higop og sabaw. Palit mi dari. Ga ning palit ko ni pang sagol na mas kanang tanghon ngit-ngit na dari guys kay hapon na hapon na lasing ko na siguro. Palit ko mi dari. So guys, ni palit pag ko og tulo ka hiwa nga fried kay mo yung isagol sa tanghon na. Lamian man gyud sa sagulan og tulo na nga upat man dari guys. Palit pag ko guys og upat ka hiwa nga fried kay may isagol sa tanghon. So tanghon man siguro nimo, so tanghon na imong tawag dari. Kung kay bawda sa lugar ug sa itawag gani, basta kay ang idang nakatakas kanina. Kana good life. Ni basta kay idang sudan ni. Ani so tanghon. Lami na siya sa sabawan guys, kay mga imong sadan kanihapon. Kay aron maintag ang mga tijan dari kay grabe gasigig bunot. Sugod pagkadud ni ganang buntag hantod karon sigig bunot sige paghangin-hangin, kulbaan ta. Kay ganay lang nga truma na tas bagyong udit. Pagwangis ulit mga trumat ha. Pasensya na mo kay ngit-ngit na kay hapon na lagi. Lain magpapanahon na rin mo. Baro, tinggawas na santil mong kagwang. Hadlit ha. Kaya sang itao di dari ang mga sandiganan. Ligamos ako guys. Kaya grabing hapon. Arang na. Ngit-ngit na. Masaling taguan kayo. Daksit modus iring. Bakit? Kaya batang garaon niya. Mangaling sa ako guys. Kaya mag-isa na tadaring ibang panakot. Alam mo yung patungod sa sagarong murag lamdag-lamdag bag din. Hangin ba? Hangin lagi. Lain na ng panahon. Hani ba? Kulbaan ta. Kulbaan ta sa panahon guys. Kaya hangin-hangin. Lainan. Haunin din ako. Binuan. Hilo na gamang kalderong lutuan na madaris tamhon. Nag-isa sa kong panakot. Panakot na rin ang usok sibuyas. Bites na. Nagpalit ko gamay luya. Karong mo. Lagi. Okay, siga na guys. Andam sa udas ang panakot. Okay, kung sudanan pa bi. Kanina yung magdilay-dali na tagluto kay hapon na. Ani hawa may kagawas kay grabing kasagawan. Masigig bunot sa dari uwan. Bunot pamor. Bunot pamor ko na yung skin ha. Pagbuwang na din. Ayaw na bunot pamor kay na. Palit ko daring akuan guys. Lui abalig jis kani. Sa gulang gamay kaya ron pawas panuhot. Da sibuyas pag palit ko karang ka-cute dia. Cute ka durog itlog pugo. Na, da ahos pa palit ko balig jis nga ahos lo kabuok da kasi ko bula. Ang ito jud gagmay nga nay sibuyas kay arong likas. Andam ako si kon guys. Papanakutay. Uy, ginawa ko darig hangin tud. Sige hangin-hangin makulbaan ta. Nalagyan yung tao nakasuway na tayo kaagig bagjong kagwang nga mahadlit naman taghangin. Nabuing na ba? Hangin o gamay mo. Turog na magatang tuhod. Oh, wala na trauma na tas bagyo guys. Sige sa darig uwan sa bitaw. Sus, mahadlit kang baroy ng dango ng agianan. Naglumot-lumot. Ganihan na dawhog kin-kin. Kaya bawang bisa punong ag punungan tanda lagi silang buhiin na dawhog datos ubos. Kasi sila ng mga bataan hindi magkinayp ng nilakpan, magkitid-kitid lagi ng nilakpos mga bata. Adlot ng simbak ko mga dakdak na ng agianan. Minto ra ba? Lumot-lumot man darig mga saminto kay grabe lagi si sa kunsun uwan-uwan. Guys, mali ang gisahon ahos. Para pangasuhang kagwang sa pagkakaan ng hinaral. Karang na dek-dek kaning ahos guys. Di na nga abot. Tuwaon harang dek-dekon ra ba? Kinaw boy na ni guys. Kaya ba dyan mata kinaw girl. Ito na isad ako nga
Ginsakupan, ganang request itong sabaw. Itong hugasan na itong panakot. Sukod gago guys. Nasong pa. Luha-luha kita dari sa asong baroy. Kahilak man yung asuhan eh. Pastilan. Nasuha ta pahilak ng Gabriel kahilak tas aso. Huwat-huwat ko sang load guys. Kaya na ginuupo. May load rin. Hugtan man. Madula man ng tantong hanggi satan o makaload ko. Mag-ugo ko ka-upload. Pastilan. Gaan-sara na tatang kuan. Naling di ah. Samay na ko, ma. Ha? Samay na ko. May naka? Guys, inday kim-kim guys di ah. Ba. Naglampara na may kay ngit-ngit na magsugod. Malulam daw pag digit tapos gawas. Magluto man mi dari umang sidan, magsabaw-sabaw lagi kuno sila. Hirte ken sa mga tuwang taday. Sa day kay maggisa na kuskon day panakot day. Balag. Na pa rin himay-himad dyan kay manok guys, diya. Kaya mo niyat ng isagol sa sutanghon. Kanina, harong na isabaw-sabaw agamang panihapon. Request sa mga chikiting. With sabaw-sabaw kuno kay arong mainta naglang mga tijan. Kaya pang pugnaw kunong taon sila. Luwi lang po ng mga chikiting guys. Request nito. Pare mo yatang himay-himad dyan kaya arong isagol sa atang sutanghon. Sinabaw. Kaya nga naman. Ano ba? Ha? Amanay ka? Na, namita pa pa nga ako'y buhat dari. Hapon na. Ganina, kay mo sa duman ng taminga itong merkado, saan man lagi nga nagsige magbundak ag uwan, ginuo ko, may kuwan. Nahunang. Hugnaw man pa di biyahe, no? Dawhog na ang dapon ni Hu, simbako, ginuo ko. Wala man sakitas ko, hug, madawhog, lalim. Taman ini, tagatang kaldero. Ang gidugang ang sibuyas kay bumumot. Kita ko dari sugnod guys nga. Dali mo siga, kalatog paning aramang magputuot raman nagkahoy. Mazur kay binaghang Gabriel. Bintaha rin mga purmahan eh. Nami siya na sugnod kay mga taging naman kaazo. O din, siga naman day po. Dugangan karon daliin taon ni mga luto ni. Sabi. Muna ang mga kaldero guys, mga itagman kay na nga naman open man sa kaazo. Mangita pa lagi kog lata katong inyong gisuggest nga lata mo iingan dari aron ni maabtan taon dari sa kaazo, kundi mga item ning lubot sa tang kaldero. So mapilata. So pagitaan pa. Init na siguro ni, init na. Mag-isa na tas atang panakot guys. Kung batangan og gamay mantika para magisag atong panakot. Kumayra, mag-isa ganis kuan. Okay. Ready lang atang mga kuan guys ya. Panakot, taon ng ahos. Nga nira ko guys, naharang duk-dukon si Jadi apil na si Jag gisa-gid ang mga pakpak kay mao man ni makahumot ni kanina. Kabatangan pa nagluy gamay o sibuyas gidaghan na kami ng favorite ni sibuyas humot ba. Kariha pang himay-hima dun. Ang himay-hima dun guys, pero may isagol na po. Nagdusi nagbuok dani guys, kay chicken. Palit ko gupat kabuok para daring sagol daring sutanghon. Ang kasabaw-sabaw po ta. Tamang mahalag isda, karin na laman. Grabe kusuga na kusog maghangin sa gawas guys, makilbaan man tabukan aw. Di ba kung ina maganin? Mas nila napawag ng suga. Oh. Ay hotdog. Hotdog sinubuko. Unsa man na? Chicken. Nato isa bulsa ko an. Ginsa man po chicken. Lagi nga. Nooy ra magmanok. Talaging hiwa-hiwa kaya para ko an. Isa guli. Diyos ni murang nga na. Kaya mag-isa sa ko kay murag init na kuan. Isang gisahan. Ngit-ngit na guys. Kaya ko luwag. Thank you. Tapos ang gisahan na itong panakot guys kay murag init na rin. Nahan rin ang ahos.
Pasensya na mo kay di dyan ako agpakpak agahos kay mo ingon nila nga kanang mga manluto ay nga humot daw ni kapilen. So aha pang gigisa. Oh. Ahos portion. Ang gisahan og ahos so brown nun karong humot guys. Apil na tagdao ang pakpak. Humot gid pud siya. Ganahan magkung nga ni humot nga. Basta kay humutan ko ahos, promise. Brown nun sa guys. Datang isunod ring sibuyas. Para pangibutangan og luya ganahan na pud ko. Wag enjoy ba mo butangan og luya basta gaha kay butangan og luya. Sibuyas. Ay, na. Basta nang tiwasan og panghimay guys. Kanang ilunod sila guys. So, brown na. Okay. Be, be. Kagayra ko tubig. Isang kuwag siga, kay grabing sigag-siga. Pastilan di masabtan ng Pinoy. Sigaan, kay rondali. Kuan. Okay. Okay, may sunod ag manok guys. Butangan sa nagtubig guys. Yes. Uras-uras man. Wala na nagisahag manok kay pinirito man to daan, fried chicken. Wala kasi sabaw. Paits na na. Okay. May batang mo tilaw ko fried chicken. Ganganahan mo na fried chicken. Naman? Yung ano. Ang sara na sa ilunod guys. Inigbukaw na itong daris tubig. Ano na. Kaya humot. Kung ganahan sa kong humot nga sabaw-sabaw. Humot na siya angin sa mga panakot. Wala guys, kalba kaya nagsige na pag hangin-hangin. Ginuo ko. Ha? Wala, tabangan ginuo ko. Wala sa nang oras. Sa alas 6 naman siguro hapit na. Sige pag banak-banak ag uwan. Hadlat ta mong gawas kay dangog gagagianan. Ha? Ngit-ngit man day. Wala. Ngit-ngit na guys gawas. Guo ko pa loading abot. Di ko ka-uploadan ning kagwangan eh. Pilan. Kanang ilunod na katang chicken. Chicken nga gi kunis-kunis. Great. Init. Kagwang mga pasok tan ni hinarag. Hala guys, tag ilunod ni. Okay. Abot ang luwag. Na guys, ang kuon. Tangang gamayng asin. Gamay asin guys. Pero mo para pagbigot. Bigot. Gunting nga bi kaya rong di maglisid og kuan bi ni pangangan di ta mga paslot. Kaya rong putol daan. Wow! Kama ka putol-putol? Wow! Suya ma ay. Suya. Suya di ay. Suya kag Dari taman. sa bengkagon kaya rong kuan. Mga pugtod naman siguro na siya guys ini lulod. Di ay. Ha? Di. Yaw. Ada maputo naman siguro ni. Pasto nanay dang giluto. Ni kuan. Na sige la, putla la. Ay taman-taman ba dangay? Grabe nga tagsa-tagsaan man pud na mura abtan tag siyam-siyam dan eh. Nang ilunod. Adto na ko ana bikin sa mga lupad. Sekut-sekut man. Man buko na ba ni? Buko na. Tapos ang tilawan guys, so, madyo na baglasa. Managilunod ang manok na. Nakaagahos. Para itong idot-dot guys, pero mong gawas sa gizang baho. Anta sa mong usabis ko ma. Bundak ang unang ugling baha. Adjaw po. Bundak ko pareho. Malayo sa tinuod. Uga nga gasin, grabe tabanga. Pastilan. Ang pas, gugmanggi, bijaan. Be, ang tilaw ako tro. Benta na. Adja mo katinga na nanay itom-itom nga ng kana guys kana na ag napagod ng ahos ganahan makupapagod-pageron ha ganahan ko papagod-pageron nga mga panakot kaya ro magawas sa mga baho di pa di as in pagod ha sunod na magtanghon guys tiya wala na mga gunting-guntinga arang lisura guntingon yun sang ma ang lupad da ilhan bitaw ni kuan dali ra pud sa maluto sakto ra man siguro ni timpla pa timplahe ko no pa himarat-himarat ra ba ko gamay guys
Okay, o lami naman day timpla guys kaya. Kung butangan gamay kuan. Kung butangan o gamay palami guys kaya. Patataran guys sa maluto at panghon. Kaya mga na meron pa ni hapon. Kaya na nami sabaw-sabaw di ah. Hukad nagluto pa kay manihapon na ta. Ay, bata. Dali bata. Tanawan guys. Oh, luto na ni. Okay, pites na ni pang sabaw. Lupigopon guys ya. Pites na kaado. Oh, yarang lami akado guys ang timpla. Wow. Pilar ba kinabuhi na ng panghon. Hukad na tarong para panihapon guys. Una na pa kay luto na. Okay, kayo. Okay. Luto na gatong sotanghon. Wow, kalami na lang dyan. Ayan guys. Yeah. Bukat sa ko para sa daan guys. Para panihapon, di man mataban ag panghon pa na. Ngug na. Saan naman yung dailos man. Gay kong tinidur. Lagi kong tinidur ken. Gay kong tinidur ka di mo. Uban ag panghon. Hindi na may puro roman manok ng mataban. Dali bi. Hanay na ba hindi man taban ag panghon guys. Ug manok ra may muuban. Okay. Tangkuan ag panghon guys kay ruma. Ara. Tinidura day katapat. Ha? Ano asman? Nga man maputos gunting kay nagsige mag para manghabulag at ang gunting dani. Medyo mang ipang gunting og tabanog. Okay, dana guys. Okay. Uban nga, duwa na ka panaksan kaya rong pagsamis mga chikiting ila og mga as. Hinday. Kenapa? Bu na laman guys kaya rong kuan dari pikas pa. Dari pikas. Na. Okay, sakto ra jud ka panaksan guys. Kung kuan nagsabaw kay murag lang naghanarag sabaw. Okay, paits na ni pang panhapon. Okay. Ana, dada pa. Na guys. Yeah. Panhapon tanin jung tanan guys. Wow, nihapon tanan jud ray jung request sabaw mga chikiting. Day mapasok ka day. Sabaw. Iya. Tadi pada kami. Pada. Sabaw pampawag tugnaw. Ya. Request man nila guys kay gipang tugnaw in taon ning mga bataan ni. Basa-basa man nila gani ha. Net. Yan ha. Siga. Hinay kay mga mga kumbaan sa neta mga siga. Ha? Pag na pa ko, pagawan. Liya, pag hinay day kay mapasok ka day. Bata, gyud ka sana ka bata. Uy. Bata. Pag hinay kay mapasok ka. Isa, kuwaira pa bi. Sabi, ato sabi. Wala na sabit nagtanghon sa imong kutsara. Wala. Lagi mo kukuha tinidur. Day. Tangan ng imong tanghon ah. Okay. Sit down, bi. Ma. Nami ken sa tanghon. Okay. May manok sa gul. Nami iya? Ah, grabe nga. Tanghon boys, mga tanghon boys din eh. Sabaw para pawas tugnaw. Di mo pa? Yan, sila ha. Butang agsili mo? Butang agsili at Gabriel guys. Yapon tanin jo. Paglisod ko video kay ngit-ngit. Masa ni ibutang. Yapon tanin jo guys. Social lemong panihapon ka na lamig ka dumig suga. Para. Lampara. Sinaw ko para ma. Ha? Sinaw ko. May lampara na pala. Yapon tanin jo tanan. Lamig ka magsudan. Papa, tita. Apa tawa? Mga naisabaw guys pawas tugnaw. Tita, papa. Itis pa pa? Ah, papay mong isalipdan. Pag-is na lang, sige na. Tita, papa. Maraang ganis kimpot. Sabaw para sa pawas tugnaw. Dana guys, kami
Ikaw na, Bit. Tama, manok man ang tawang pagluto. Wa may sud daga mo daring manok. Na pastilan unday sud ni Oh? nga. Dami pa, Bit. Ya dari na pundong manok, guys. Dari kay padang king. Puro sabaw rag amo. Dara. Papasok ka day. Balok. Lain magpanahon, guys. No maghaniba, nay bagyo, haniba. Bagyo. Alagyo us tinaud kay hadlok na misbang bagyo. Bako na low pressure day, guys. Isyo. Low pressure. Mahangin mo kisag, mulabay na. Tigil. Hinangin ba? Kabuntag pa, wawa na. Kalbas kin-kin kaya na. Hindi na ko nung mawa na pagka mag-atot simbak ko. Palado ra sila kin ampot as ginuoy palado in taon ng mga bagdo-bagdo kay na ginuoy din gud lalim. Dai lang to naman na dai. Hala, tama. Ang ganito, ulit. Taala, taala. Hindi bilito. Kadakot ba mo kunob? Nagdakot-dakot sila kunob, guys. Bay, hindi naman ni dai. Ito, saan na lang? Makluwi. Saan na ba? Ulabag siga na mo ron. Pero mo nagpiki ng siga. Social, magamang sa gadari kay di lampara. Saan naman yun? Biliin kang sabaw. Ang sabag timpla. Ako. Hindi ka lukin. Pawa mo na isuan. Ang na ay tugnaw. Sabaw. Yan ba? Oh, Diyos ko, Diyos ko. Diyos ko, Diyos ko. Tignawa, Diyos ko. Tinurog na mag-antiin, ha? Na, nuragang tiil na kin-kin ko na. Tingin, ma. Ha? Ilag ka ay, ano? Saan day? Saan day? Busog man skim-kim ka nagtimo man ni kanila nagbahaw. Di parisan nilag kapi. O di kapi di ay kanang ay parisan nilag Milo. Kapi na yun. Parisan Milo na busog. Yan, taas Badan-badan sama. ng taon. Mataas na. Para lang na. Dito ba? Busog pa dari kuwan uy, sige magbunot. Ano sa na ba ni? Hanawon po ni Janahang. Naman ang samanday ka. Ring badi. Saan na lang dali? Deflect ko. Tikdik na pastilan. Din na kanan. Daghan man lagi ka ang ganina. Dali na usik-usik ka nagluto. Kana bi. Daon si bi. Ja guys, moro na yung video karong adlaw guys. Karong gabi na di ay moro na yung video kay wala ngit-ngit naman. Kinsa na mo sa mong video kay arang ngungit-ngit. Babay na nila dayla. Bye. Na guys, kita na putas amang another video ugma. Ya mahinat pa nga di yung gihapon mi ninyo bidaan bani mi ninyo kanunay guys. Nga God bless ninyong tanan amping taon mo kanunay ug sa manggani mo karon. Ja guys, mura namang video karong adlaw guys. Yo, God bless sa tang tanan. Bye. Bye kin. Bye. Bye-bye.